Gikandaduhan sa City Security Unit ang opisina sa mayor sa Cebu City Hall. Kini human sa nahitabong kagubot niadtong Biyernes, Nobyembre 8, human gidakop sa kapulisan si dismissed City Administrator Colin Rosel sulod sa naaswing opisina tungod sa pasangil nga usurpation of authority. Makita sab nga anaa pa sa lamisa sa opisina ang laptop, cellphone o uban pang gamit ni Rosel. Kini gibadlakan siya kay naa may mga gamit niya ito ni Colombia as evidence. Pero ngayon na itong City Administrator, okay na niya ang mga polis na pili na makuha niya ang dokumento niya o iyang gamit, iyang tapos. Bisan pa sa iyang pagka-dismiss, giingong namirma si Rosel og mga memo isip City Administrator nga nagtumbok sa reassumption ni Rama isip mayor sa Dakbayan. Si Rosel nakagawas na sa prisuhan ni adtong Sabado human makapiyansa og 33,000 pesos. Giklaro ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga dili siya apan ang City Administrator ang mopasaka og kaso batok ni Rosel. Nagkanayon si Garcia nga posible pod ma-filean og reklamo ang mga empleyado sa City Hall nga nalambigit sa maong kaguliyang ug nakalapas sa balaod. I gave instructions sa atong City Admin as well as atong HRDO and atong City Legal Office nga to investigate if there were employees who violated laws, no? Contractual. Including contractual. So muna nga if after the investigation na ay makit-an nga mga empleyado nga nag-violate sa ato ang revised penal code or our special laws, then they will be charged accordingly. Hugot sab nga seguridad ang gipatuman sa Cebu City Hall karong adlaw. Gibana-banang mokabat sa 50 ka mga pulis ang gipakatap sa sulod og palibot sa Cebu City Hall. Mas strikto sab ang pagsulod karon sa City Hall, gani sa entrance pa lang kinahanglan na magpakita og ID ang tanang musulod. Nagmo-monitor lang ta, but reasonable people lang ang nag-monitor, personal na to, yung mga covert na to, natay covert nga intelligence personnel nga nag-monitor sa area, sir. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV, Cebu.